So dayon ana kadaghan ang parcel na abot nako sulod sa isa ka adlaw day no, pero excited kay ko lang dako day nga mo abri bitaw day no. So mao po ni rason day nganong dili kay ko kapangriban everyday kay lagi day isa ko akong gitagag time day ang ako ang trabaho sa social media day no. Kay dili lang manggod isa ra ako ang trabaho ginadala karon mga panahon na day ba. So inana jud day no basta nang kagkwarta day no day kailangan jud ka mo trabaho day. Kutob sa makaya nimo please lang. Bitaw day oy so mauna siya day inana kadaghan na ang magpadala nako day. So mo nang bless kay ko sa tanan day ba day pagsulod bitaw nako sa social media day. Kay lagi day wala ko nagdahom day nga mabag-o ang ako ang kinabuhi day ba kung baga day ba day kana bitaw na atay income day nga kanunay dili man siya dinagko dili man siya minilyon day no day pero day na adyo kay income day so dili ka masiro sa tibuok adlaw bitaw nimo mo nang ako day blessed pud kay ko sa tanan mo nang every time day nga padalaan ko nila og product item or unsa pa na day no so ako adyo nang always galingan ang ako ang trabaho day kay para mainganyo pa sila padala sa ako so karon day na adyo kay company day nga wala ko buhiin nila so always jud na sila nagapadala sa ako ang mga product so kana pa lang daan day no grabe na ko ka-bless ako ang trabaho kay lagi day na ay mga company day nga ning salig sa kuha mo na always nako ihatag akong best day pag abot jud sa trabaho mo na ang mga rider day is matingala sa kuha kinsa man ni si Emerly uy nga VIP man kani sa tanan kay lagi day matingala sila day nganong permi ko nga naay parcel nganong permi ko nga hatdan bitaw nila day nga walay bayad so ina na ba matingala sila sa kuha so katong ako na naka-receive sa rider day ana ma'am ikaw day si Emerly ma'am no ma'am ka lang vlogger man day ka ma'am no ma'am so followers nimo ma'am mga akong asawa kay lagi ma'am nakahisgot man ko nga na ako'y VIP nga kanang customer manang maka-proud lang kay sa tanan day ba day wala ko nagdahom day nga naay mga tao nga maginana bitaw sa kuha day so pero sa tinuod bitaw day no is maulaw jud ko day nga ingnon ko vlogger mo na thank you so much no kay kung wala sad mong mga viewers nako wala sad mong ako mga followers no is wala sad ko diri karon sa ako ang gibutangan mo na nagpasalamat jud kog dako sa inyo ha day day mo anyway day mo day to day no kay tas naka akong video ako lang nang i-flex sa inyo day dili sa ingong panghambog day no so ako lang mo i-encourage day no day nga pwede ta magtrabaho diri sa social media day ba day nga dili bukat kay ang ato ang trabaho bitaw